Ano yung Riddles? Ano yung Riddles? Ato ko sa kong atong amang barkada nga kasot ato si Chinchin. Kasi ka-answer sa ano eh. Chin, ako'y pangutana ba? Saan naman po na, Willie? Kanang riddles? Red horse, sayo pa sa buntag. Red horse na, kanang kapalahubog ni mo, Willie. Dili, red horse. Riddles. Riddles, dayon. Ngita naman Eh, ka lang atong- ko ng riddles. Barkada gina nga si Dudoy. Ipa-answer ko na ganina. Din, ako kabalo din nakauna-una mo kung amuanhi ko nimo. Kay barkada unya, barkada na to, bright kay ka. Muting anhi ko mo pa-answer lagi na ko nimo. Agoy, Willie, bahin ana, ayaw kong samok sa muka kay... Sa, na. Galibog pa kay ko karon niya. Mag... Samok-samok pa ka na ko, ah. Ikaw gud. Dangi ko ana imong riddles. Pag riddles, dali mo, ah. Dai isa ka kwarto. Dayon naay pato. Ang pato ni sulod sa kwarto. Ang pangutana unsay kulor sa pato? Unsay kulor sa pato no? Balika daw, Willie. Isa to? Ni ay isa ka kwarto. Dayon ni ay pato. Mm. Ang pato ni sulod sa kwarto. Mm. Ang pangutana unsay kulor sa pato? Unsa di color sa pato nga? Puti man color sa pato. Dili. Ngano dili man nga puti man jud ang pato. Dili puti eh. Pag sure ba di Willie ha? Unsa di color anang pato di ay? Ang pangutana kay wala po ko kabalo. Stila ni mo Willie, daog gid ka, daog. Kay adto ko sa kong barkada na to gina si Dudoy. Akong answer puti pod nga pato. Nya, mali man po daw. Mao bitaw na. Nganong imo man kung riddles diri pangutana. Ngawon pud ka kabalo di ang say color sa pato. Tapos karon pa pud ko nakabalo anang ingon ana nga question nganong diri pa ka mangutana sa kuha. Pag na ko nakabalo ka. Sige ko ani mo riddles. Na ako'y riddles. Ako'y riddles. Ito naman po na yung mga riddles. Doy, kamong duha. Kamu, sige mo, kuan sa kong riddles. Tapos, dito mo kabaloon sa Kapalo ko, kapalo. Ako ko basta riddles. Ang kabalo ka di. Kamong duha diha. Pag riddles, ang duha. Kaya mo pangutok. Eh, kita na lang. Kita na lang. Kita na lang. Hindi ka apel. Naay bus. Kanang di pasahiruan ba? Unang bus stop. Naa siya'y nisakay nga. Bisisiti ka ba pasahiro? Daw. Unsa to, Doy? Sige daw. Isulat na ako diri, be. Bili ka daw. Hindi. Naay bus. Dayon. Unang terminal ang gihunungan. Naay nisakay. Bisisiti ka ba pasahiro? 17. Sa ikaduha na po nga bus stop, naa na po na nisakay 33 ka po pasahero. 33. Ayun, pag abot na po sa ikatulong nga bus stop, isakay na po ng 25 ka po pasahero. 25. Dayon. Pag abot sa ikaupat na yun nga bus stop, naay 23 ka po pasahero nga nisakay. 23. O, dayon, nganong, usa din ang sakyan na, nganong dili man mapuno. Adili, sa laing nasod na, katong nasakyan ng madagko kayo. Katong tag 100 wheelers ang ligid. Ang hantay na sa Mabadoy? pasahero. Oo na, tinood. O, sige, padayon. Pag abot sa ikalima nga bus stop, Mm. naana po na siya 21 ka buok pasahero 21. ni sakay. Karon, pag abot sa ikaunom nga bus stop, Mm. na ay 30 ka buok pasahero. Dayon. Ang pangutana karon, kung kinsa gingalan sa driver na ang bus. Tay, diha, Doy. Kana di imong gipansiran? Masuko man ka. Alangan nga, naabot na ta ng pila ka buok mga kuan pasahero di anang bus tapos ngalan na driver yung saan na to pagkabalo anang Ay answer. dili, ang ngalan sa driver, ang answer ana
naaras pangutana. Analyze kung maayo na. Ambot, oroy mo, parihara dyan mong duwa dyan. Kapariho rin dyan mong pangutok dyan. Nag-riddles mo, yawa mo kabalo din na yung mga riddles na dyan. O na, naalagi sa, naaras sa, kung question ng answer na, singalan sa, Sa de, ngalan din ng driver dahil sa bus. analyze sa umayo, kaya naaras sa question ng answer. Ikaw, kabalo ka. Aw, Kabalo. tuganan ta ka. Hmm. Oh, diba? Maoraw nito di. Sayon ra kayo. Sayon ra Sa kayo. ngalan din atong kuan ay. Hindi na ka na ko tuganan. Kaya, hindi man ka interesado. Siya may interesado na ko. Siya, nautrom po gani na nga, nag-riddles na sa kong mga nakabalog unsay color sa pato. Kator rin color sa pata imong gika. Huwag ka kahibalaw. Tuganan po ka na ko. Ay, Sayon ra kamatay kayo. ng duha, di man Sayon. mutong anak unsay. Pastilan, hindi mo kahibalaw. Hoy, unsay Unay color sa tinuod. pato ba din? Unsay kuan, unsay ngalan atong kuan, driver sa bus. Basta kay, Tuani ko di ninyo. ka na ko tuganan. Siya ra gusto, siya ra may gusto maminaw. Kaya di man ka interesado. Mo na nagkabalaw na siya. Asa Ano maayo? diligon nga no nagpa-riddles mo na ako. Diri ya di ko ninyo tuganan na si answer. Hala. Pili na lang, ani na lang. Matos na tayo ng busing. Wala, kailangan kay grador siya tayo ng busing. Hoy, Ito tayo ng hoy. busing. Willie. Tama, Koy gibiyaan ko sa mga kurimaw ay. Kuan atong riddles nila. Daw. Ngalan sa driver. Dayon. Color sa pato. Okay, din niya. Mga tawanan ni di mo balo mo share sa mga answer. Riddles na kuan. Sin, ako Riddles. Riddles. Ay pato, dayon. Kapoy kwarto din ang pato ni sulod sa kwarto. Ang dami ko na yung riddles.